Maigsoon, mayong gabi kanatong tanan. Mangutana sa ko ninyong nakakita mo na ako. Murag dili man friendly ning dili kay sa mga mubo ning inyong kuan, ambo taas man kayo. Okay? May ito sa VDR kay na ipatunganan sa pwede rin sad patunganan sa butanganan sa soft drinks unta to. No? Okay ra man nakita ra mga kuninyo. So sa wala ka kita paminaw na lang mo radio. Ha? Bita. Dugay ng panahon nga nakamisa ko dinhi, no? Pila nakatuig milabay, pero salamat sa Dios nga gitaga kagayunan nga makamisa dining ika-unom ba? Ika-unom na adlaw sa Novena Mass sa kapistahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa Mactan. Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Pwede ba katupakpakan una ang atong Ginoong Hesus? Mga isuon, diha sa atong pagpamalandong, nining mawang mga pagbasa karon. Usab sa atong pagpasalamat sa Dios nga iya kitang gitapok, iya kita kanon gitagag kadasig o kalig-on sa espirituhanon nga kinabuhi o pagpalawom sa atong pagtuo. Nga kita padayon gihapon nga nagahimo nining atong mga buhat sa relihiyon. Ang pagpadayag sa atong pagtuo o pagigugma diha sa atong Ginoo o sa atong pagdebosyon nining Batang Hesus. Nindot magyud kaayo i-debosyon no ang Batang Hesus. Tungod kay dili lang kay siya ang Dios nga nagpakatao, kundi diha sa maong imahin sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagkabata, daghan kayo kita og mahinuklugan, daghan kita og mapamalandungan nga diha sa iyang imahin sa pagkabata ang Dios sa kanunay nagpahinumdum kanato niya ng atong gugma nga putli, gugma nga timuos, nga walay lain nga gipitik, walay laing gibati, kundi ang Dios lamang. Diha sa maong imahin ni Senyor Santo Niño, kita kanunay gipahinumduman. Una sa tanan, ang kaputli sa kasing-kasing kanunay kana gipadayag sa pagka-inosente. No? Doon na ba'y inosenting maro? Na ba? Inosente pero maro. Murag lain man no? Murag wa mo haom. Kay kung maghisgot kita inosente sa iya hagayod nga kahulugan, naagi diha ang kaputli sa kasing-kasing. Kung kita mitog inosente, walay halo ang iyahang isulti kamatuuran. Ayang isulti o ipadayag gikan gayud kung unsa ang naa sa iyang kasing-kasing o gunakuna o mangani nga ang bata gitawag og inosente tungod kay ang bata wala magyud magunahuna og pagpangilan. Diha gayud sa kinaiyahan sa bata siya kanunay nagmatinud-anon sa iyang pagbati nga kung siya malipay nga kung siya nag-uol, mag-uol gayod siya. Muhilak. So walay pakunyari, walay pagpakaron ingnon. Ang usa ka inosente kanunay nagpadayag sa kamatuuran diha sa iyang hunahuna o pagbati. Nga nindot kay na siya nga ito pamalandungan nga sa atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño, kita gitawag sa Dios, gipahinumduman sa Dios nga mahimo kanunay putli ang atong kasing-kasing nga kung unsa ang atong gisulti sa atong baba tinuod ka na ang naa sa atong kasing-kasing nga kung kita mingon I love you today, tomorrow, and forever 2 to 4 tinuod na. Oh.
Trending man na siyang numero ha. Ayatay iha. O sa Suertris. O, mo lagi. O, tinuod jud na siya. So kamo mga magtiayon nga nagdebosyon kang Senyor Santo Niño, hinaot nakat-on kamo sa pagkamatinud-anon. Kay lisod pod, no? Nindot dipod nindot aminawon nga ang inyong pagdebosyon wala mo haom diha sa inyong pagkinabuhi magtiayon. Kanunay mo nagsekreto, kanunay mo na makak, kanunay mo nagtago, kanunay ninyong bula, say kanang gibula-bula, gibilog-bilog, sa gipatuyok-tuyok ang ulo sa inyong asawa, meaning inyo lang giilad-ilad ba? No? So dili siya muhaom. O si bisan kinsa nato, batanon, hamtong, tigulang, bata, kanunay kita pahinumduman ni ining maong imahe ni Senyor Santo Niño nga mahimo kitang inosente at tubangan sa Dios tungod kay kita nagmatinud-anon o kanunay magmatinud-anon diha sa atong pagpangalagad sa atong isig katawo. Mga igsoon ko din sa Kristo, dili lang kana. Sa dagang higayon siguro kita nakadungog na sa mga pamalandong. Nganong importante kining atong pagdebosyon o unsa kami nung danon kining atong pagdebosyon sa batang Jesus. Tungod kay ang Dios gusto nga kita mahimong maalagaron sa mga gagmay. Kinsa man ang mga gagmay. Diha sa balaang kasulatan, ang kahulugan sa kabus, sila kanang wala gayoy gisaligan. Nga magiskot kitag kabus, diha sa konteksto, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, sila kining mga gilupigan, gidaog-daog, sila nga wala nagigisaligan pa. Gawas lamang ang Dios. O kinsa man kanang mga kabus das balang kasulatan. Silang mga ilo, silang walay mga ginikanan, sila nga mga byuda nga namatay ang bana, wala pagyoy anak. So sila ang gi-considered nga mga kabus. Silang mga masakiton nga sa panahon sa tong Ginoo pareha sa mga sanglahon. Sila nga mga hugaw, makasasala. Sila ang gitawag og kabus. Dili kining pagsabot nato kabus sa atong panahon or dato sa atong panahon. Amoy kita sa atong panahon dato ka or kabus ka, kung kabus wala gayud, pobre gyud ka. Wa kay kwarta, kabus. Dato ka, daghang ka kwarta, adunahan ka. So lahi ang gipasabot pod sa atong panahon unsa ang kabus og dato. Pero diha sa panos ng Ginoong Kristo, ang kabus sila gayud nga walay gisaligan. O buot sa Dios nga diha sa atong pagdebosyon sa iyang Dios nung pagkabata, kita kay pinumduman sa atong misyon nga kita mahimong maalagaron sa mga kabus, sa mga naisalaag, sa mga wala na gayud sa direksyon sa kinabuhi nga langit nun. Mo nga dili lang kita kutob diha sa ato kanunay nga ingitag pagnovena or sa ato nga mga tulumanon nga mga kahimuon, pagaampuon, kay kita nagadebosyon kang Senyor Santo Niño, kundi kikinahanglan nga kining maong pagdebosyon nga ato kanunay ginalitok sa atong mga ngabil, kinahanglan mahimong kamatuoran, mahimong realidad diha sa atong pagkamaalagaron sa atong isig katawo. Mga igsuon, ako lamang ipaambit ang usa ka ingatag gikawot nako nga panultihon kisay writer ato nako kahinumdum basta nagaingon, if we love the Lord, it doesn't matter who are our enemies. But if we hate God, it doesn't matter who are our friends. Kung nahigugma kita sa Ginoo, dili igsapayan kinsa ang atong mga kaaway.
Apan kung kita na nasilag sa Dios, dili igsapayan nato kinsa ang atong mga higala. Sa unang pagbasa nato karon, naminaw mo? Nakatimaan pa mo? Di ba nagisgot man to kang Cain o kang Abel? Ba to? No. Tungod kay si Cain nasilag sa iyang igsuon kay wala man kahimuti siya sa Dios sa iyang gihalad. So una, ang iyang kasuko kang Abel, usa ka to kasuko usab ngadto sa Dios. Nasuko siya sa Dios. Nasilag siya sa Dios. Tungod kay wa siya kahimuti. O ang iyang kasuko ngadto sa Dios gipadayag ngadto sa iyang igsuon. Iyang gipatay. Muna gipasabot. If we hate God, it doesn't matter. Kinsay atong kaila, kinsay atong higala, kinsay atong suod. Di ta magsapayan. Tungod ang nagpaswabi sa atong kasing-kasing ang kalagot. Apan kung kita nahigugma sa Dios, di na to igsapayan kinsa ang atong kontra. Naunsa man ang punto niya na in connection sa atong devotion. Mga igsuon, ang tao nga nahigugma sa Dios, kanunay niya gitan-aw ang tanan nga subject gayud sa gugma. Praktisan sa gugma. Bisan pa sa mga taong nasilag niya, sa mga taong nagdumot niya, ang iya kanunay ipakita gugma nganuman. Wa man siya nag-isip nila nga kaaway. Ang iyang gitanaw gugma. Mind you, brothers and sisters in Christ, kung ang bata mag-away, kadali ra gyud. Di ba? Di gyud na magdugay, di gyud na maabtan ig kaugma. Siguro usa ka oras layo ra, no? Mag-uli gudayon sila. Nganuman. Sako nang gingon, matinud-anon ang bata. Nasuko siya at that moment, nag-away sila, pero diha ra pod kutom. Kaya ang iyang tanaw, friends lang gihapon sila. Sa atong Kristohan nga kinabuhi, kung ang Dios nagtawag ka nato sa pagputli sa atong kasing-kasing sa kadunay, ning atong kasing-kasing nga napuno sa gugma, di gyud ni siya matuhop sa bisan unsang kasilag og kayugot. Di gyud matuhop sa bisan unsang mga pagpanimalos. Ngano kayang tinuod nga nagdebosyon kang Senyor Santo ninyo, kanunay naninguha nga makat-on sa iyang kasing-kasing. Kanunay nagtinguha nga makat-on sa iyang pagkamahigugmaon, pagkamapasayloon. Mga igsuon, hinaot nga kining atong kanunay nga pagdebosyon kang Senyor Santo ninyo, dayag kaayo nga makit-an di astong pagkinabuhi. Daghan man siguro ang nasilag nato, daghan man siguro ang wala kauyon nato, apan timan sila nga wala nakauyon, kay kita nagmatinud-anon sa atong pagpuyo sa katarong. Sila nga wala nakauyon tungod kay kita kanunay nagsulti sa kamatuoran. Ang Ginoo miingon, ayaw ka balaka. Panalanginan ko ang sikinsa nga nagmatinumanon kanako. Subulahan ta. Muna nga padayon yun ta sa atong pagigugma. Padayon ta sa atong pagpadayag, sa atong pagtuo. Nga dili unta kita madala diha sa mga ingatag tentasyon sa matag adlaw nga mao'y magpauyog sa atong ingatag pagkamapabsanon, nga mao'y maguyog sa atong pagkamanggihatagon. Padayon gihapon ta sa atong pagkamagihatagon, sa atong pagkamahigugmaon, sa atong pagkamasinabtanon o pagkamapasayloon. Kaya ngano kining tanan naangko nato, napuy-an nato tungod sa grasya sa Dios. Dili kita
nahimong buutan sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Wala kita nahimong maghihatagon sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Or pagka mapasayloon tungod sa atong pagpaningkamot. Kining tanan tungod ra gyud sa kaluoy o grasya sa Ginoo. Busa ang tanang maayo nga atong nahuptan bunga kana tungod sa kaluoy o grasya sa Dios. Hinaut unta nga kanunay kita makakita, makadungog sa atong Ginoo. Nga sa adlaw-adlaw nato nga pagsimba o pagdebosyon kang Senyor Santo Niño, mahimo kita kanunay nga tinuod gayon nga iyang mga anak.